Wow! I love Cebu City! December 31. Whew. Sa akong mga subscribers, sa akong mga followers, sa tunang mga tao nga nisuporta o nitanaw sa ako ang mga videos, thank you kaayo ninyong tanan. 2022 was very fruitful to me. Mao nang December 31 karon, migahin ko og pipila ka oras aron nga maka film ko aning video ako ning gidedicate sa ako ang mga subscriber nga gimingaw sa Cebu City. So karon, tungod kay wide traffic, nindot kayo ilaag sa Cebu City. So alright, woohoo! Enjoy this video mga igsoon. Amping mo kanunay og bulahang bag-ong tuig ninyong tanan. Alang kini sa tanang sugpuanon nga gimingaw sa Cebu City og wa gyud makahikayon og duaw tungod sa lain-laing kakulian. Doon ako'y paborito diya nga barbecuehan kanang matchas, and then doon ay bag-o diri sa atubangan sa matchas. Lami kayo ang ilahang nguyong, so i-try ninyo mga igsoon. Apan ang akong paborito gyud kining matchas, nangaraan na sa ilahang barbecue o maayong serbisyo. Doon ay daghang bag-ong construction in AS Fortuna mga igsoon kana diha. So karon kay December 31 man karon, nindot kayo ituyok-tuyok og syudad.
Okay. Ana ta sa flyover diri sa Banilad. On my right is UC campus, and then kining BTC Banilad Town Center on my left. And then dias unahan mga igsoon ang Karaang Bangiitang Mall, ang Gaisano Country Mall. Nindot no kay ang majority sa public transport sa Cebu City karon ang mga minibus na, di na ang mga easy ride. Although doon na pagyapoy nangabilin nga jeep o multicab kini mga easy ride, but gamay na lang. Majority kini ng mga minibus, aircon, limpyo, and doon ay mga gwapang konduktor. Bitaw komedya. But yes, ang ilahang mga konduktor, mga babay. Manay. Wow, I love Cebu City. Usa kini sa akong mga favorite spot, mga igsoon, kining flyover diri sa Ayala Iscarrio intersection. Okay. Ado tag kuan, agi tag Redemptorist, then Mango. Okay, agi lang me. Then tallest building in Cebu. But di na magdugay tungod kay dunay daghang
under construction ng mga skyscrapers. Alright, Mango Avenue mga igsoon, sa mga dunay daghang mahinumduman, no? Ganhi sa Mango, diara. Woohoo! Mga igsoon, tuyok ta sa Fuente Circle, no? And then lahos ta o Kapitolyo. Daghan nag mga tag-as nga building nga na mga igsoon. Woohoo! Wow, ang Cebu minus the traffic. Nindot yung kayo. By the way, sa itong mga kaigsuonan nga dunay plano nga mo duaw o mo pauli kung sinulog, andam na ang syudad alang kaninyo mga igsuon kong Sugbuanon. Alright, wow, tarawa ng Kapitolyo, ninduta. Paduol ta. Woohoo! Nindot sa. Alright, Escarrio. Laag tagkuan mga igsoon. Tisa. Guadalupe intersection mga igsoon. So atong plano karon, diretso ta adto ta sa Tisa. Alright? Agi ditag kuan mga igsoon, Banawa. Pero dunay bag-o diya sa Banawa, kanang dunay converges diya, dunay bag-o diya. Ako nadungog atong Leon mga igsoon.
Mao na ni karon mga igsoon no, kining iskina sa Converges. Doon na yung McDonald's, and then atong tan-awon sa sud si Bag-o. Okay. Kini di ay ang Bag-o no, kini nga building. Doon na daghang mga shops. Kini okay. And then diha Paseo Arcedas. Doon na naalang gyapon ang metro. Okay, kini mo ilahang gipalapdan mga igsoon. Paseo Arcenas, doon ay mga restaurants, doon ay Seoul Korean Grill. Alright. Okay, we will make a right turn padung kita ke Tisa. Gimingaw nang gos mga siumay diha da. Sa mga nangaraan nga ri sa Tisa, Punta o Labangon, comment below unsa ang labihan kalami nga siumay brand sa Tisa. Diha sa ubos mga igsoon, mao ka ng Gabuya Street connecting F. Vistel Street padung og SMC side and SRP.
Alright, we're already in Colon Street, mga Igsoon. Again, December 31, 2022. Mao kini ang inyohang pinanggang Colon. Okay. This is the Maritima ruins in Carbon Market area, and beside is Puso Village and Senior Citizens Park. Freedom Park, Carbon Market. Mga pinangga kong mga sugbuanon og sa tanang Bisaya, gikan sa lain-laing bahin sa nasod: Negros, Siquijor, Bohol, Dapitan, Dipolog, Oroquieta, Pagadian, Lanao, Iligan, Cagayan de Oro, Bukidnon, Medina, Hingoog, Butuan, Davao ug uban pa. Daghang salamat sa inyong dako nga pagpangga kanako og sa Cebuano 123.
pagpilian ko na sa pagkugi pa og himo og content alang sa inyong kalingawan og kasayuran. Hinaot nga ang 2023 usa ka malipayon og bulahan nga katuigan alang sa tanan. Amping mga igsuon og kitang tanan magpapiling mahapsay kanunay.